ang usa sa mga sentro sa nga pagtulunan sa atong mga pagbasa karon hasta sa Ebanghelyo kinig yung pagkamanggihatagon niya matud pa sa unang pagbasa manghatag ganita kinahanglan gyud nga malipayon ang atong kasing-kasing sa inyong pagpamalit og raffle tickets og slots malipayon ba mo? May. Nganong mao man ay requirement sa Ginoo nga kung manghatag ta kinahanglan gid kang malipayon. Kay ganahan man gud ta mobuhat sa butang nga makalipay nato. Magsige man gitag balik-balik og buhat sa butang nga makalipay nato. Mao bitan na kanang cellphone maka-addict gid na siya. Kaya makalipay man, abutan tag kaadlawon usahay, di na lang hinuon katog, kanang sugal, makalipay man na, mo nang maka-addict na siya. Ambot kanang pagpanghatag, maka-addict basag kana. Kinsa ninyo dinhi ang nanga-addict nagpanghatag para sa simbahan, taas ang kamot. Oh, dugay na mong nagyaw-yaw. Sus, Father, way hunong project, way hunong project. Pero mo ta nay nindot nga malipayon gid kang mohatag. Unya ang paghatag di ay dili limitado. Kinahanglan manghatag ganita kana yung pinakadaghan nga atong ikahatag. Kay matud pang laging San Pablo sa unang pagbasa ang magpugas og jutay muani sa jutay ang magpugas og daghan anig daghan hay may mas daghan na po ka raffle tickets o usa ka raffle ticket siyaro sa di mo kamo mo kumparar hay may mas daghan na po ka slots o 30 ka slots oh kay bao na mo ana nya ang kamo manghatag mo mopalit mo og slots palit mo og raffle tickets hay may inyong pila may inyong paliton 30 o na po di ba hay may inyong paliton ang 30 o ang na po 30 yun no ana pero kung ang imo ganing gugma naara sa 5, sakit kayo ihatag ang 30. Kaya bisan pag naa kay 100,000 na kwarta, kanang 100,000 pila naman na ka raffle tickets. 100,000 pesos ba? Pila? 5 ka stabs. 5 ka stabs. Naa kay 100,000. Pero ang naas imong hunahuna o sa imong kasing-kasing, 5 ra ka tickets imong paliton. Unyag mo palit ka og 5 ka stabs. Unsa may imong bation? Unsa imong bation? Nga naas imong kasing-kasing, naas imong hunahuna, palit ko og 5. Di amo ko'y 100,000, palit ko og 5 ka tickets. Pag abot nimo diri, ka, 5 lang day ka stabs sa kong paliton eh. Unsa imong bation ni humay? Unsay lipay ko taon? Porting sakita ana. Og mauna na siya ang martyrdom. Kana bang mogubiyan ka sa plano sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing. Mogubiyan. Muna si San Lorenzo sa Roma, ang iya ato ang pag-atiman ra gyud mga masakiton ug sa mga tiguang ug mga bata pakaon siya nya iya ginang dumdumog pakaon karon kay niabot man ang mga kaaway nya ang gipangayo sa kaaway mao naman ang iyang kinabuhi gihatag sakit o dili. Ingna imong tupad, ingna aslon ka nga buhi ba?
Okay ra na nimo. Kana lang tingaling pag kanang gigapos na ka ba? Gigapos na ka nya nagandam nagkayo didto. Magtanaw tingali kas kayo. Unya gipadupa na ka ba? Gipadupa na ka ng puthaw nga moy gamiton pag tuyok-tuyok nimo didto. Astan tingal. Unsa kay imong batio no? Kay imagine mo? Oo. Pero matod pa sa ug atong basahon ang istorya siyang kinabuhi samtang nag-andam ang iyang mga kaaway didto og baga nagsige rag kanta-kanta si San Lorenzo, kanta siyang mga awit para sa Ginoo basig ang iya tingig kanta ato kadto tingaling kanta sa atong introduction ganiha nga sa atong kantahan as we gather nya basig wa sad siya kahuman kay giasal naman siya. Ano sa maparihar sa dato ang martyrdom. Nya sa dihang giasal na siya, matud pa kuno sa istorya dito akong nabasahan sa una nga gihayang man siya pag kanang kuan, gihayang man siya pag murag ipatalikod siya sa baga ba yang naong ato babaw. Nya ang iya ditong mga gaasal niya, mag-inom-inom man ting ito, o gasugal-sugal ba to? Iya pag yung gitawag, nga siya, Brad, balihan ako kay murag luto naman kay akong likod. Balihan ako kay luto na kay akong likod. Hasta, no? Ang kanadi ay muhatag ta og biyan sa atong giplanong ihatag, mao na day na Yahweh sa langit nung kalipay. Usbon ako ha, basta muhatag kag sobra pa sa imong giplano nga ihatag, imo nang giablihan ang langit nung kalipay. Nya kanang langit nung kalipay mao nay makawagtang sa tanang sakit o kasakit niining kinabuhian. Si San Roque nakaabot ana ang iya tabang ra kita tos mga masakiton. Uy, hasta man di ay ang pagbiya sa iyang maayong panglawas o sa iyang kabtangan. Gipangayo man des Ginoo, agihatag niya. Wa na siya sakiti sa iyang sakit katong samad niya. Nya wa na sad siya sakiti, nga wa na siya mailhi siyang uyuan, gipriso pagid siya. Wa na siya sakiti, naghuwat na lang siya kanus-a siya mamatay nga malinaon. Gilingi ay mong tupad ing na wa ka sakiti adtong miaging simana. Wa ka sakiti. Daghan kay nato reklamo dayon kay gisakitan. Hasta gani tingali usahay, mumahay patas Ginoo kay gisakitan. Ako gisakitan di ako aning gamay kay taghalin. Imagine ang atong slot hangtod karon 836 lang gihapon o nya hapit na ang kanini ang PYD nya nagkinahanglan unta tag labing minus 5,000 ka slots kay mga 700,000 man ilang gastuhonon nya mga 500,000 okay na unta na siya nya kay 836 raman sakit sa doy no okay lang ning raffle ticket na to kay ilan itong halin diri 886 gaduyo yun silang duha no 886 dugay-dugay pa man eh pero nasa taroy daghang gipang kuan pang gastuhan kay sige man trabaho sa atong bell tower ang ato na sang CR diha di padayon na sad so sige sa taghatag sa atong kontraktor og bayad nya asa man tag ibayad og di mo mamalit og raffle tickets sige lingay mong tupad ing na atong kupayon ang kasakit ni Father ing na ba
ang atong hupayon. Pasabot, magsige na taog palit. Unsaon man pagpalit be. Naa diya sa atong gawas sa simbahan, na diya mag-atang ninyo, igawas ninyo karon. Nya kamo sa mga online parishioners, credit padala sa atong bank accounts, kaning atong GCash accounts, open pa kay ni among GCash, nya kwarta padala, kadaghan na agianan, gihatag kanang biyan sa imong giplano. Imbis unta to mo palit kag raffle ticket kausas-usa ka buwan, nya mo palit kag slot kausas-usa ka semana, himuang kada adlaw. Ug mao na mipugas na kaog daghan, nya moani sa kaog daghan. Matod pagani diri sa atong unang pagbasa o diri sa atong ebanghelyo nga ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an Hinuon niini, apan ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi nining kilbutana magpatunhay niini alang sa kinabuhing way katapusan. Tsunang kana way katapusan na kinabuhi niya. Sa unang pagbasa niingon diri nga og makahatag ang Dios kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan, nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon og sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sobra pa ang ibayad sa Ginoo nato. Kung atong ihatag ang labaw sa atong iplano, ang ibaw sa Ginoo nato, sobra pasad sa atong gikinahanglan. Kanindot og ato na ning makabuot. Mao na dako kay silot ding atong mga political leaders karon sa atong nasod nga purting pangawat. Kay imbis unta manghatag sila, mangawat na noon. So ang silot sad sa taong mangawat sa butang sa iyang isig katao, nya ra ba ang ila ra bang posisyon sama ng executive branch nato sa gobyerno, legislative branch, ang ila ra ba untang functions diha ang pagpanghatag og kaayuhan sa atong nasod. Karon ang ilang gibuhat, nangawat sila. Pagkadakuha ka sa silot, mo nang mingos Kristo, ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, niya nangawat na gid Hinuon para sa iyang kaugalingon, bahala na mo diha. Tanawa lang yung social media, naagian magbagyo ang dito sa Luzon, tanawa ninyo ang social media, perting baha, pila ka regions nato dapit sa northern part, ang pulos baha. Nya karon mutakli na sad ang LPA dinhi na sad sa Central Visayas, baha na sa tagmaayo dinhi nga pa nagbalikas-balikas pa si Vince Dizon kanang sa DPWH dito sa Davao kay tungod atong gibaha kuno wa kuno ayuhag himo ang mga drainages. Unsa may tuam na sila sa Luzon karon 40 man yung baha dito na naman gani nangamatay kay nainasan, na anod sa baha, na kurintihan, anay nangamatay. Mutungod anang ilang pagpangawat sa flood control. Nya kining mga kinabuhi nga nakalas, kining mga balay o kabtangan nga nangabanlas karon. Unsay silot kaha sa Ginoo nila nga nangawat niini. Nya sila dito mga kawatan, sakay-sakay anang ilang sakyanan, nanindot kaayo, gahigda-higda sa ilang balay nga mansions nga purting ninduta nga gikan sa kwarta nga gikawat nila niini karong na nag-anto sa baha nga wa nay mga balay ang mga sakyanan sama atong ato diri gitapok sa mga sakyanan nga guba nga anod ang mga sakyanan. Wa pa ganito ang uban ato wala pa nauman o naimpas og bayad. Muna silutana ni sila. Lingian na sa imong tupad. Na gusto kang dili silutan. Mas maayo pag imong ibaligya ang tanan nimong kabtangan unya ipalit nimo raffle tickets og slot. Kay ang imong premyo
sobra pa sa imong gikinahanglan. Gatusan kapilo. Mo bitaw dinis ato, pila toy atong na bisan tinuod gabalik-balik lang ning sigig hatag, donisyon, nya kita-kita ra sa diri, mag-expect daghan ang muhatag, jutay ra. Pero sa 1 year nato dinhing kuyog-kuyog, sugod atong August 5, 2025, hangtod karong August 6, 2026, pila to'y atong na dawat na kwarta. Niabot og 99 million. Pakpak. Pila ganito'y ato sang gasto? 99 million. Pakpak. At least wata manigating. Napay sobrang gamay. Gamay sad kayo. Pero unsa mo sa itong gastoon og way gihatag? Na karon 2026 hangtod 2027 ganahan na dito nga 99 million ra gyapon atong ihatag. Ayaw, padako-dako ina, adjust si gamay. Himuon na natong 990 million. Ingka padir, pila na kay kawaton ana, di gina makawat kay daghan kay taghimuonon dinhi. Human ani rong atong nag-unang project, mailisa na ning atong lingkuranan, nya kana dihang atubangan, munindot na nagmaayo. Ang sunod na sa natong buhaton, ang katong atong activity center diri sa likod. Ana, basta maatupan lang to naman tay stage dito nga dako, ato tong atupan. Naron di na ta ma-problema ikuan. Ano? Ana, nya ang sunod ana tukod patag kumbinto. Bag-ong kumbinto nga kana gyong mura og 5-star hotel. Lasig ko to brataan ni sa 2-star. Unya human ana og matukod na nato. Di pa di ay human di aning lingkuranan ang ato usang mortuary kay daghan na rabang tiwasonon. Unahon sa natong mortuary, dunganon siguro nato ang mortuary og ang katong pagpaatop diri sa likod na natay gamayng covered area aron di na ta mauwanan. Ana, mahuman na kumbinto. Humas kumbinto kanida yung sod sa atong simbahan ato ning nindoton nga mo expand ta diri skilid nya i-designon tanig usab ang interior unya wag tang na ng mga tents diya sa tubangan haron limpyo na kay na siya nya magtan-aw ka tubangan simbahan yung makita igsod nimo dire naka mamangha. Ano bang iningsod mo may man ka wow kabati. Unya, inigingon na sa mga tao, mahinumdom dayon sila sa mga tiwasonon nga gilubong na dito sa Columbari sa Subpilisco. Mo nang support sad mo atong Columbari project. Nakapalit na mo og kuan Columbari unit. Wapa? Pag-support mo dito nganhala mo sa opisina. Mudawon ra mo og 5,000. Pili lang mo kanabang tag 70,000, tag 80,000 or 90,000. Pre-selling price na mo times 2 times 3 na 2 years from now. At man na din na ninyo kay ang kada lungag anang atong Columbari kanang sa San Vicente Ferrer Memorial of Love Columbari maka-accommodate nag unom ka orange o so naman na arong magbutang anang abo o unom ka buok nya kung bukog duha ka set sa bukog o kombinasyon o sa kabukog o duha ka o tulo ka orange o nya pila ra may inyong ibayad 5,000 nya kung imong bayran in 1 month na paginay 20% discount bayran nimo in 3 months na 10% discount og bayran nimo dugay-dugayon nimo okay ra 5 years why interest charge nindota no digyan mo convince mahala mo diha ang sa inyong buhaton ibaligya inyong balay ipalit og kolumbarium
Total adto ra man gyud siya pong pauli. Kana inyong balay, inyo naman ang biyaan, mga 10, 20 years from now, mubiya naman mo sa inyong balay, adto naman mo padung sa Columbario. Hasta sad ako, layo na kay ng 30 years from now, mubiya na ko sa akong puy-anan. Hinahinay na tag-aginod padung sa Columbario. Last na lang lingi sa imong tupad. Na adto ra kita magsilingan sa Columbario. Sige na. Adto ra ta magsilingan dito. Ay tuo ka na. Napakikat taga-Kanamukan, taga-Tag-Ubi. Oy, inig-inding magsilingan ra ta dito magtinuktok kay ta musta man kadiha. Daghang utito diri pader. Ikaw diya pader, daghang king o diri. So, luuya na to, no? Pero dili na looy, basta manggihatagon ka, ang ato yung tinuod na puloy-anan, mao ang langit. Tua na dito ang mga martyrs, ang mga santos, ang mga anghel, kalipay, naway katapusan.